Nangayo og pasaylo ang lalaki nga nakuha og video nga naglabay og basura sa dagat dapit sa Pasil Fishport sa Dakbayan sa Subo. Ang report ni Alan Domingo. Boom! Kini ang video nga nakaabot ni Mayor Nestor Archival sa paglabay sa usa ka lalaki sa basura sa dagat tungod sa Pasil Fishport. Milihok dayon ang mga sakop sa Station 6 sa Cebu City Police Office ug natultulan ang mga lalaki kinsa gidala sa buhatan sa mayor sa City Hall. Nangayong pasaylo ang lalaki kang Mayor Archival dungan sa pagpasalig nini nga dili niya usbon ang iyang gihimo. Matod niya, gikan siyang nang limpyo sa basura ug ang iyang sayop kay gilabay ra usab niya sa dagat. Gipaisyuhan siya sa City Environmental Sanitation and Enforcement Team or CSET ang lalaki og 3 ka citation tungod sa kalapasan sa City Ordinance batok sa pagpataka og paglabay sa basura o Anti-Littering Ordinance. Nakitaan siya, kunya, ingon siya na siya ay labay, niya karon gitagaan na to siya 3 ka citation. Niya, ako lang pamuntanon si Juanito, kung sa may kasultian ako nito. Sila lang niya. Okay. Naglimpyo mo sa tala. Naglimpyo ka sa daan, nahimong na labay dito, okay? Sana dinara lang. Okay. So, kung sa may imong himuon nito, ikaw mo ay... Kung hindi mong bantay rin siya ng lapay. O ikaw mo bantay dito sa maglabay. Gihimugatan sa mayor ang istriktong pagpatuman sa saktong paghipo sa mga basura. Gani usa sa gitutukan sa LGU ang Coastal Barangay sa Pasil, Suba ug Ermita diin ana-ana unta sa 90% nga ilang nalimpyuhan. Busa dismayado siya nga adunay hapoy mga tawo nga wa magpakabana og padayon sa paghugaw-hugaw sa dagat. Awhag sa mayor ngadto sa mga tawo nga magpakabana og makighiusa sa pagsulbad sa problema sa basura. Kini ilabi na nga nakasinati pa ang dakbayan sa Sugbo og suliran sa paghipos sa basura. Masilingan na naman ilang paglabay din sa dagat. Yung ano, kapag sa'yo masunod na yan akong dakpan. Salamat sa atong mga BEO, salamat nila sa Kapitan. Unya nauna si Colonel George, no? Hindi kayo si Colonel George. So, ang tanan ng mga tao nga nakabantay dito. Samtang, gikumpirmar sa mayor nga nibalik ang dakbayan sa Sugbo sa paglabay sa mga basura dito sa lungsod sa Aluginsan. Kinihuman wa pa mahanay ang paglabay ug balik sa basura sa Binaliw Landfill tungod sa mga isyo nga wa pa mahatagi og katin-awan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.